Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kagalaan niya ang sumpay ni naghinapos ng sugilanon, Agwa Achilles. Ikaw di ay, Jeric. Daghang salamat. Daghang kaya salamat. Gigiyahan lang ko sa Diyos, ate. Salamat, Diyos ko. Si Achilles, atong pangitaon. Tara, Jeric. Ate, palandong lang una, kay init na kayo ang adlaw. Adto ka sa ilaw man ng kahoy nga magtalisay, te ay. Pahoy lang. Ha, ate, ginoo ko. Nakuyapan si Ate Lanacel. Ate, kinsa man tayo makatabang na mo eh. Kinsa man. Ate, pagmata ate. Ate, pagmata ate, oy. Ate. Yan na Oy. ka! Putoy. O ako, Putoy. O, Ayaw na Putoy. Ayaw na ko po sila. Tabangi una ko. Kinawadaan sa panimuot si Ate Lanacel. Tabangi siya. Bahala nagpat yun ko ni mo na Putoy. ni Putoy, ni Putoy. Uy. Tabangan ko kamo dili para kay luwason. Kung dili tabangan ko kamo kay atubang ko kamo kang Madam Doria. Karong gabi, ining banta niya. Tungod kay sigurado gyud ko. Nga ako'y bad-akan niya siyang kasuko. Tungod sa gibuhat mong pagpanghilabot sa crane, bata ka. Mape! Ah, alay! Mong gipatiran. Mong gipatiran ng akong tiyan. Ay, gamay kay aray na eh. Dako kay kong patin niya gamay kay aray. Asa man? Hinay pa ganito. Pero dako na kay kong hunat na kay ito. Pero hinay ba ako? Hinay ko matin. Unsa nagkakon, ako pang usban. Kanang kusog yung kayo. Ingon nini eh. Yeah! Oy! Pagay maigo ko pa naman ha. Grabe na kita kong kusog ha. Di pa na mo! Di pa na mo! Si Madam Doria na mo tiwas ninyo! Kung ikaw liyan na siyel. Ikaw. Ang buang na Putoy. Nagtuog siyang nakuyapan ko. Uy! Maglaing sa tumong kang Ate Lanacel da. Dugay na kung naibog ni mo. Oh, Hala. diwalwal nila oh. Gusto Karon pang di. iabot ng higayon nga kapahimoslan ka. Oh, diwalwal nila oh. Gawas di mo ni Matilawan ko na karon ng imong pagkababae. Oh, karon ako ka. Hoy, baboy! Hoy! Hay, may baboy! Hay! Aw! Awa na kaya kuya piha! Ako yung tumaga, Puroy! Hoy! Hala! Tao tubig! Tao tubig! Bagang ikog! Putoy, talawan! Putoy! Ginagwa? Unya tapos sulti, Jeric. Ato niliw sila na sil. O kuya! Himon ko banig ang tubig kong lawas. O para kay kimo sila na sil. Kaya mamaulit na sa bahay ni Madam Hilda. O sige kuya Agwa! Milapad ka na kuya Agwa! Murag banig nga ice! O sige na. Isa kayo sila na sil. Sige na. O kuya Agwa! Agwa, Ako. Ako lang na sil. Ay, hinay. Luya ka pa. Oh. Mihila ka na hinuon. Luwas na ta. Yan na ta sa bahay ni Madam Hilda. wala ko magtuo nga magkita pa ta. Wala ko magdahong nga mabuhi pa tang duha. Una, ato pasalamatan ang Diyos sa langit. O si Jeric may gimong isuminto para maluwas na to ako yung nga mahimunta na itong lubganan. Gistriyahan ka na di ay ni Jeric sa nahita po. Oh, sukad ka ganihas na itong pag-abot. Hagtod ka ron. Mora na imong giskutan. Karong gabi una, mo'y gabi ang pangandama tag maayo. Tuwag kay mangita gito pagi sa Madam Doria nga magkabaos siya nato. Kaysa pagkakaroon, karong adawan pa, nagatuog pa to siya. Uban sa anak ni Sandra. Husto,
ang anak sa tong amiga. Gihimong instrumento ni Doria. Magkaluloy ang bata. O nagasabot ko si bati ni Sandra. Inahan man ko siya. Yan na sila. Gusto na ko matapos ang kadautan ni Doria. Aram malinawon ang kalibutan. Wala mahasol pa sa mga katawan. Makahibo ka na sa pagpatay ni Madam Doria. Gisaad ko na sa kong kugilingon. Buhaton ko ang tanan. Bisag may supak sa kabuton sa Diyos. Anda ko mudawat sa kong silot. Ako, Ay ahingyo ko lang ninyo na magpabilin ka mo din sa bahay. O gamitan ninyo ang tanang paaging nga dili makaduol ang bisan unsang hinanib ni Satanas. Kaya ko, mangandam ko ng katapusan ng panagkita ni Doria. Unsa? Kay asa naman din si ate. bibiya na. Para pangandaman si Doria. Ay, tumanan ta lang siya siyang giingon. Nara na to ang pagpanilipod batok sa mga panuway. Dili ta pasagdan sa Dios. Siya rang atong manluluwas. Salamat ninyong duha, Jeric. Nemiroy. Kamu ang gilauman ko nga masandikan ako. Dili ka na mo pasagdan ate. Naanak ko'y daghang pang alkontras sa mga sakop ni Satanas. Gabi na. Mubangon ko aron pagduaw sa kong mga bihag sud sa aquarium. Kanindot sa kong paminaw. Nining orasa, sigurado kong patay na si Achilles. Ug wa na'y babag ang akong daan. Mutungas ko sa pangpang. Oh. Unsay nahitabo didi? Nabungkag na ang dakong aquarium? Kinsa naghimo ini? Kinsa? Ako! Oh, buhi ka agwa! Oh, buhi ka! Oh! Kaluoy sa Diyos! Huwag niya daw ko mamatay ko. Ang sama na ko. Nagkalagan siya kabubuton. Oh! Nahimong ice ang akong kayo! Surrender na lang, Doria! Wala na makayo ni mo! Dili! Whoops! Oh! Pinupan siya! Nagkayo yung lawas! Sundan ko siya! Oh! Sandra, sige na. Kaon na. Panihapo na kay ganina sa udto, agad yun mo kaon. Oh. Si baby, Oh, asa ka? Ha? ang atong Oy. anak, nasa kwarto. Oh, Sandra, oy! Ayaw pagduhuli ah! Sandra, ayaw! Ning higayo na agwa. Sunugon ko ang tibok na pitining syudad. Tanaw tagdili ka ba magkabuang? Ah! Ay! Kalon, Doria! One thing pa na! Kung bato na yung munununan, dili ka mo lampos! Adi ay! Wes kini! Ah! Ah! Sabi ka, ilog ko na! Dili ka mo lampos! Dili! Dili! Himuon kong mga baga ang uwan! Dili mo ka na mahimo! Mga ayos na hain kayo ang dapat sa kumpanin!
kang uwan. Sino'y Meroy? Natuog nga tingali. Kay bawo ka na sa tiguang ate. Gabok naglawas. Dali nang maluya. Kita na lang ang mabantay niya. Kung pa man kudo ka ah. O ikaw te. Wa pasab ko na ka. Uy, Uy, kinsa mo tao nung nasa gate? Kusog na ba sa uwan? liliun ta sa bintana, Jeric. Dali ate. Pasigara ang sugat tungod sa gate, Jeric. O ate. Kinsa man ka na? Liana Zel, abli kami. Oh, si Sandra, may gikugos nga bata. Basta na kaayo sila. Kinsa ate? Si Sandra, ug may gikugos nga bata. Ayaw pasud ate. Unsa? Ayaw gyud. Kay lain sa tingali ng litag ni Madam Duria. Maluway taon ka pa sud lami. Liana Zel. Ayaw gyud pagsugot ate. Ayaw gyud. Ako pa nimo. Dili ka na lang mutagada na. Jeric, naluoy baya ko niya. Unahag kaloy ang imong kaugalingon ate. Liana Zel, huwag kang ginpagkonsensya. Tinaligilantan niya ni ako anak, maluoy taon ka. Jeric, basig ang normal na nga bata. Di lagi ko musugot ate. Okay, akong pagisultihan si Sandra. Maluoy taon ka na mo, Liana Zel. Kaniyot lang, Sandra! Ate, dili lagi ko musugot. Kung nagdili tinuod ang imong katahap, Jeric. Kung sa may kidilian nga dili man ni imong bahay. Oh, tuod sa. Sige, Jeric? Jeric? Liana Zel, maluoy ka na mo. Pasod lami. Kaluoy sa bata. Bahala na lang. Pasudlod ko sila. Unsa man? abi na ko. Nakatuog ka na ni Miroy. Kinsa may pagkatawag aning kayong tanga? Di ko katawag direk oy. Kung mao na, gawas una. Kay, kinaibisita nga gipadayon si Atila Nazil. Unsa? Si Sandra ra ba? Ug ang iyang anak. Hay! Unsa may nasosa o ni Alanazil oy? Kamaayo na tong sabot nga watay padayonon nga bisan kinsa. Unya, pagpadayon na hinoon. Nagdapag yun. Sa gidudahan na nga tiyanak. Pag-ilis ko na, Sandra. Basta kaayo ka, oh. Hasta ang bata. Katugnaw. Liana Zel, nagkurog ko sa katugnaw. Tana sa kwarto na ako na. Ato lang ta dito, aron makailis ka o ang imong anak. Asa na sila? Tuwa sa kwarto ni Atila Nazil. Hay! Pastila ning kinabuhi ah. Mayo pag maghikog lang ko ani direk. Ayaw pa yung anak ni Miroy. Oh, hala. Nahunong naman day ang uwan. Na! Samot! Ha? Unsay samot, noy? Samot nga mugara na sab si Doria. Tingalig, mamugwak na sabtog kayo. Murag dragon. Tuod sa? Kumusta na karon ang lakaw ni Kuya Agwa? Beset. Hungog nga agwa. Gipakusog ug maayo ang uwan. Ug gipaayos magid ang sakong tungod. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!